Luto si Lunggo guys, oh. Ha? Hindi lang. Oy, nanguha mig saging. Tinanong ko saging. Ato ba ay hinlo no? Wow, kalami sa saging. Siya lang. Dali, ganito ba? Ako lang. Ako lang bukan ko ah. Bukan lang ko ako na lang. Kabalo ka na mag-anong subak. Inog na ako. Hinog lalagi, lami na pa rin sa ginamos. Yayungan di please. Na manguha na may maglungag na may rog saging guys. Dako kayo. Dako saging. Lara ang saging ay Nao? kana si nanay. Yeah? Yeah? Oo. Gino. Yes? Yamo ni inyo ihatag namo. Ara ano? Salamat, gitagaan mig saging nila guys, ni kanay tatay. Saging ha. Awang saging guys. Ang ilang gihatag. Awa jeep, gihatag nila jeep oh. Tungatan mo rin yun no? You know? Sabagay si Sir Emil, amo mga nakita niya. Ay, hindi na yayaman. Tagaan siya kung kunara siya kung hindi mo na ako na eh. Hindi na ako, hindi sa ako. Sis, narang among saging guys ay. Nao? Wala, parang kayo.